Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obrao, Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Tin, 25 anyos, usa ka member sa LGBT, ug nakoy ka live-in, taga Sindangan, Zamboanga del Norte ko. Punto legal kining akong suliran. May bata man kong gibili namo, aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Jane, mga tugtag sa'yo kay mangita pa kong trabaho, ugma. Sige. Kay sa'yo sad ko mo duty, ugma. May nanuktok man. Tijeng! Tin? Naku, kisa man ron? Kinsay! Oh, Tin? uy, Sara? Ni aman kang gabi naman. Nag-away mi sa imo manghod, uy. Animalis, Jerome. Magbuwag na lang ni, uy. Sa? Naunsa man taon mo, uy. Karon na hinuon nga may anak na mo. Kaluoy ano inyong anak nga usap parang kabuwan. Oo. Buwan pa lang ginikapin. Pag ibilin unta na ko ninyo ning bataa kay manarbaho pas Manila. Unsa? Uy, saray pag kumidyag ingon ana, ha? Lagi. Kay magbuwag naman mis imo maguwang. Kaya dili man ko kapanarbaho ko na ani bataa. Magpadahalang unya akong suporta sa bata kung magkatrabaho na ko. Tin? Ha? Unsa na? Sarah? Dali, uy. Sud sa Sara. Magsulti sa tatarong. Maunay na hitabo. Ug maunay akong desisyon. Sura na, Sar, uy. Kamay banggod kayo ng bata, Kaluoy pod sa bata, Tin, uy. Sige na lang. Ato na lang ng duwaton. Unsa? Luoy kay bata, Total, imo man sad na pagmangkon. Maayo ka, Jane? Hilom na, bibi. Katog na lang. Ay, pagsikikilak. Naunsa maday ka, uy. Nagipatutoy naman ta ka. Nailisa na sa taragdayapir. Asa pa ba imong gihilakan? Isod ba rin ang pantag batang gamay, uy. Hilom na, Inday. Kaya makamataon niya sa Mama Jane mo. Mujuti pa piyan, ma. Ha? Mao na, Jane. Ay, kamayo kon ako'y manarbaho o ikaw magbantay sa bata. Kung kagkwanta, pero may kong wetug magabi, Magabi, maguna siya magpurisyo po, Iko katug. Si mama di ay tuod na ako. Okay, nga nday mo, mama. Akong nasultihan bayan ni Mataa. Kung naluoy siya. Hayin kay maayo, kung si mama na lang ang binla na to sa bata. O kitang duha man narbaho. Aron pod kapaigo ang atong sildo ba para ibuhi ni Mataa. Ha? Napugos min duha sa akong ka-live-in nga manarbaho, aron nga masustintuhan na mo akong pag-umangkon, nga gibilin diri namo sa asawa sa akong manghod, kay nagbuwag sila. Sa Manila may nanarbaho, ug ang bata, among gibilin sa inahan sa akong ka-live-in nga naluoy sab sa bata. Ug kaluoy sa Ginoo, bituig ka pinang bata nga naulitan taon. Kay pagbilin sa inahan ini namo, kamay pagyutaon kay niwang pagyud. Unya. Unsa man napadanan nimo ang kwarta sa imong mama para sa bata? Wa pa man mo reply si mama nga akong gisindan sa resibo sa akong pera padala. Mao ba? Ay, si mama nitawag na. Hello ma. Hello, Jane. Usabay buhato na ko ini nga ni aman sa bayang igsuon ni Tin nga amahas bata. Kuha o magkuno niyang bata. Ha? Ay, Tin, kuan, to ako na si Jerome sa amo. Kay kuhaon niya ang iyang anak. Akabuang. Tawagan ako si Jerome, be. Waman ra, uy. Kadaw ba ninyo nga ako ng anak? O paglaro, Jerome, ha? Kay nahago, may ano ba taa? Dahil kagasto na mi. Kunwa pa na namo dawata nga, gibilin diri namo, ambot asa na ng bata aron.
Hinumdumi nga nagsakripisyo taon may trabaho diri sa Manila, ha? Aron mahatagan na mong ugma ang inyong anak, nga parihas mo sa imong asawa nga misalikoy ng bata pagkatao, ana. Daghan nagstorya ni mo tinoy. Manghambog ka man sa imong gasto. Para manghumra ko sa akong anak, daghan na kayo magstorya. Jerome. Tin, murag igo-igo na ning ato natigom. Makapauli na ta sa ato. Kay gimingaw na sad ko sa bata, oy. Sige, mangulit ta sa atos Mindanao. Gimingaw na sab ko sa tong anak mo. Yay! Naano ko'y mami og dada. I miss you, baby. Hagli dada, bi. Mingaw na kay mini mo, baby. Jane, luoy man ang bata kung biyaan na itong duha. Ako na lang kay mo balik sa Manila aron manarbaho. Ikaw na lang bantay sa tong anak din his Mindanao. Unya, magabuwag ta. Oh, sakripisyo lang sa taron. Alang sa bata. Na sige. Tungurog alang kang mine. Sweldo na mo ron. Magpadana sab kong Jane o kwarta. Tawag na. Hello, Jane. Tin, unsa man ako ning mangod nimo? Nga kuhaon ko niya ang bata. Kay mas may katungod ko siya sa bata kay amahan siya kanako nga dili ninyo igdugo. Unsa? Nag-away ang akong ka-live-in ug ang akong manghod nga maoy amahan sa bata nga among gibuhi. Kay lagi, kuhaon sa kong manghod ang iyang anak nga dili namo. Ang akong mga pangutana mao kining masunod. Unang pangutana, usa ka buwan pa lang ang bata nga gibilin diri namo ug karon 3 anyos na. Gusto man kuhaon sa amahan nga ako ra sang manghod? May katungod ba siya? Ikaduhang pangutana, giabandonar na nila ang bata diri namo. Gani, sa sugod lang nagsuportang inahan. Mga katuluran nagpada, mapriso bang ginikanan sa bata kung among ireklamo? Ikatulong pangutana, kung mapildi gid ni ug makuha sa akong manghod ang bata, pwede pa ning magpabayad sa akong ka-live-in sa among gasto ug pag-atiman sa bata? Ika-upat ug katapusan, 3 years old pa ang bata ug na-close na kaayo namo. Ug ang bata mismo, dili na ganahan nga ato siya sa iyang amahan. Pwede na pa mo decide ang bata kung asa siya? Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon. Kaninawan sa inyong mga pangutana, mga problema nga may kanang unsay punta? Punto, of course, uy abogado baya ko. Punto legal, personal mga problema nato sa ato ang mga kagalingon nga mga issues nato sa ato ang kapikas, pares, ato ang partner, ato ang higala, silingan, no, sa ato ang mga magi-agian in life, ipadala na ng inyong suwat, guys, na atay email address nga suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Standby mo mga sukitig paminaw kay mo balik mi kahuman ani nga pahinumdom. Uon sa pangalan nga si Tin, taga Sindangan, Zamboanga del Norte. Daghan baya kayo musig pangutana ganos nila madunggan ang ilahang drama. Paabot good mo. Uy, kadaghan na gud natong madawat bayang mga suwat labi nagpunto legal matud pa sa to ang mga scriptwriters sa to ang mga artista. Salamat pero kani si Tin na ni ka-live-in, no? Bata pa man ni siya mga 25 years old and is a proud member of the LGBT community, no? May nani siya ka-live-in unya na ako ni bata no nga gibilin sa ilaha gamay pa unya nahug na hinuon na sila nga nana sila murag anak-anak no nga kanang matingala sila nga murag sila himong ginikanan kay napugos sila pantrabaho para gyud sa ilahang bata no ang iyahang kato pag umangko man nga gibilin nam kanang sa iyahang asawa sa iyahang manghod kay nagbuwag sila no kay narbaho dito sa Manila so tuig kapin ang bata naulian na kay nasakit man to unya gibilin sa inahan kay gamay pa unya niwang kaayo nya under silang puder medyo na okay pod karon kay
murag nahitabo nga nagka problema na kay kuhaon man ang bata. Syempre napamahal na pud nila. So man niyang unang pangutana, usa ka buwan pa lang ang bata nga gibilin sa ilaha. Ug karon 3 years old na ang bata. Gusto man kuhaon sa amahan nga iya harapong manghod. May katungod ba siya? Yes. Kanang asam din mama na ani, oy, nganong asa man ni napunta ang iyahang mama. Now, in a way, ang papa kung siya gid ang biological father unya ning gawas pud didto gid sa iyang birth certificate anan kibaw maputang siya puy papa between nimo nga nagpadako ug siya nga kadugo, no, naagid siya katungod nga makuha pud ang bata maski na noon og kanang kamay nagpadako niya ilang giabandonar paggagamay. Pero di pud naingon nga kanang mingon pud sila nga wa na lang gid pud moy bili or silbi nga kamo may naghigugmang nagpadako pud bata pero legally manggod siya kay biological father man siya. Kaduhang pangutana, giabandonar na nila ang bata diri namo. Gani sa sugod pa lang nagsuporta ang inahan. Mga katuluran na wa gani naghatag nig suporta mo tiniyang pasabot, no. Mga katuluran nagpadala, mapriso bang ginikanan sa bata kung among ireklamo. Di na mapriso ingon ana pero pwede sila makabayad ninyo danyos sa inyohang mga nagasto pagpadako sa bata, no. Unless na ay mga lain nga mga circumstances nga makaingon ka nga atong panahon na they committed child abuse kana siguro pero otherwise murag lisod, no. Ikatulong pangutana kung mapildi gyud mi og makuha sa ako ang manghod ang bata, pwede ba mi magpabayad sa akong kalibin sa among gasto ug sa pag-atiman sa bata? Yes, muna kung gingon ka ganina nga di man gani mo ninyo sila mapapriso, pwede ta magpabayad, no, sa inyong mga nagasto kay di man na ninyo responsibilidad unya kamo na may ning ako og nibago sa responsibility nga sila nagpakahayahay. So dapat bayran mo nila, no. Kung ganahan sila magpakaginikanan dapat sa sugod pa lang. So atong i-trace ang ilahang mga imuhang nagasto unya sila atong pabayron kay magpakaginikanan mangkaha sila. Unya mo man ay obligasyon sa usa ka ginikanan magpadako og mogasto para sa bata. Ikaupat ug katapusang pangutana, 3 years old pa ang bata ug na close na kaayo namo ako kasabot kay kuani. Ug ang bata mismo dili ganahan nga adto siya sa iyahang amahan. Pwede na ba mo decide ang bata kung asa siya? Ang bata mo ka-decide lang na siya kung asa siya kung pananglitan ang iyahang gipilian ang iyahang duha ka ginikanan, no. Pero kung wala pa gani adto gid unta na siya sa mama ug wa gani adto siyang papa. So medyo wala pag kaayo tay puwang or lugar unless mo adto tag korte unya atong ipakita nga wa naman ang mama, di pud maayo ang papa, di pud maayo para sa bata ang adto sa papa unya atong papilion o pasuryahon pud ang bata o atong ipakita pud sa korte nga mas makaayo para sa bata nga anha na lang gyud ninyo kay kamo may nagpadako. I think diha ato ang remedy. I know nga medyo sakit para ninyo ni Tin nung ingon ani nga sitwasyon makalagot kay makalit lang mog tumaw katong panahong wa masakit tuning bata, wa gid mo nagpakamama, wa mo nagpakapapa, kumangkaron dawat na lang mog limpyo, no. So but mas maayo man sa gyud to me, no, sa bata nga makaila pud sa siyang papa, no. Usaon pa na pagdako niya igsuon man ninimo basin pag pwede na ninyo mahusay, no, nga kanang tagaan baron mog panahon pod, no, nga anha ninyo ang bata sa pila ka adlaw sa usa ka semana, no. Anaon lang siguro magkompromiso lang pud ta, no, para dili pud tantong sakit para sa inyo nga mawa na gid ang bata totally ninyo. Storyahin na lang na si mohang igsuon, ha. Mga suking tigpaminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayo.